Anthony Bishop Boy, Pataklan. Iwan man, nag-usam sa tuang chaplain, ini sa tuang kapilinya, bukati mga replika, Father Martin Binong-Milor. Sa mga iksuunan ng kumakabarihan, mga masiko kalimuto, sa mahal na Birhen Maria, nasakop sa lain-lain pundok, sa mahal na Birhen, nasakop sa simbahan, hindi sa sumbo. Kaninyong tanan, kanina karong dinhi, mayong buntag o mayong piyesta, sa mahal na Birhen sa Fatima. Musing kita, Viva la Birhen de Fatima! Viva la Birhen de Fatima! Masipang pakpak sa mahal na Birhen sa Fatima. Salamat na nagkatapog kita karon ini iyang kapiestahan na atol sa katapusan na pagpakita niya sa tulog kabata dito sa Fatima. So, kailagi sa atong nang nahibawaan dinhi na kining maong dapit, kining maong kapilinya o small chapel, anhi dinhi manukad ang pagsangyaw nato sa mensahe sa Birhen. Aron sa ingon, mapalambok dayon ang atong debosyon sa mahal na Birhen o mapalig-on usab ang ato ang pagtuo pinaagi sa panabang sa mahal na Birhen. Mao nga atong hisbutan ang iyahang pagpakita no sa tulo ka bata sa bulan sa Oktubre. Sa wak ani mo abot ang bulan sa Oktubre, si Lucia nangutana na sa mahal na Birhen kinsay iyang ngalan. Ang mahal na Birhen ingon siya, balik dinhi sa Oktubre, balik matatrisi sa bulan unya sa Oktubre akong isulti kinsay akong ngalan unsay akong tuyo. Unya ingon man san si Lucia nga mas maayo gyud nga naa kay milagro nga himuon aron ang mga tao mutuo na kining among gisulti nila, kining among giingon na nagpakita ka kanamo, tinuod gayon. Ingon ang mahal na Birhen, sige sa Oktubre, akong uyunan ang imong hangyo, maghimo, mahitabo gayon ang milagro. So mauna ni nga, sa bulan sa Oktubre, 70,000, 70 milyones na tao nangadto sa Cubada area. At that time, gauwan-uwan pa gani, niya nagkalapok ang maunapit. Apan bisan pa maniana, daghan kaayo ang gusto na makasinati yun sa presensya sa Birhen. Nauban sa tingali, sama sa nato mga panguryoso. Uuban sa nangadto tungod kay bukot mangayo sa mahal na Birhen. So, 70 milyones ka tao. So, mauna nga, dito na sila, si Lucia, Jacinta, o Francisco, nangita silang paagi, tungkol kay daghan kayong tao, nadili sila makonsisukan, kung nga makalusot yun dito sa giingon na kahoy na kupong-kupong, o home of tree. Mauna nga, kay adto man kadapit, ang mahal na Birhen magpakita. O mao nga dihay usa ka murag flag of lightning unya nakita dayon no nagpakita Birhen ngadto sa tulo ka bata. O mao nga nangutana si Lucia unsa may ipabuhat nimo kanamo. Ningon ang mahal nga Birhen, build a chapel in my honor. So nihagyo ang mahal nga Birhen ang iyang tuyo nga aron di ay sa higayon nga dili na siya makit-an mapadayon o mapahinumduman ang katauhan sa iyahang mensahe. Mao nga gusto siya nga magpabuhat o kapilya o mao nga gitukod pinaagi sa mga bata, gitukod sa katauhan ang kapilya. O mao na ang giingon nato og kapilinya.
kapilinya di Fatima. Nataw ka ng kapilinya sa Hangyo sa Birhen sa bulan sa Oktobre. O mao nga ang nakanindot kay dili man ta kaadtos kapilinya, gihatagan kita. Mao ni nga bulahan kaayo ta kay gipili kita dinhi sa Pilipinas. O niya dinhi sa Pilipinas ang sugbo pagyon nga himuan sa ikaupat nga replika sa kapilinya ni Fatima. Mao na nga ang giingon sa mga nagbirin nga kukulon ang kapilinya, wala mahitabo dito sa Fatima Portugal. Nahitabo sa dinhi sa San Remigio sa tuang lalawigan sa Sugbo. Masipang pagpag alang na nato ni Panang. Aron sama sa kapilinya di Fatima sa Portugal, dinhi usab sa kapilinya di Fatima replika sa San Remigio, anhi ipabuhagay sa Dios ang iyahang panalangin, ang mga grasya pinaagi sa pangaliya sa mahal na Birhen. O gayo ng utana si Lucia Kinsasia, o miingon ang mahal na Birhen, I am the Lady of the Rosary. I am the Lady of the Rosary. Nagpaila siya na siya di ay ang babae, ang mahal na Birhen sa Santos na Rosario. O mao nga niingon siya, dugang sa iyang pagpaila ang iyang mensahe. Continue to pray the rosary every day. Klaro ninyo? Continue to pray the rosary every day. Ang pangutana, mag-rosaryo ba mo? Yes. Every day? Yes. Hinaot unta. Ha, so, mo na yung ato nga tubag sa awhag sa mahal na Birhen. Para unsa man doon na ay katuyuan alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang usab sa pagkabig sa mga makasasala o mahimo usab na ato ning pangaliupo sa mahal na Birhen na unta makapanghimayan usab kita sa ato ang mga sala o sa sala sa katawahan. So mao nga sa bulan sa Oktobre, human siya magpaila, ni hangyo siya nga magrosaryo, niingon siya, the war is going to end. The war is going to end. The soldiers will soon return to their homes. So nahita mo ngayon nga nahuman ang unang gubat, World War I, no? Na maulit yun ang mga sundao, nga kato sa panabang sa yun, kinaamay minsahe ang Birhen, nga matapos yun ang kalibutanon na gubat. So mao na nga, padayon kitang mag-ampo sa rosaryo, iyahan ang hangyo. Karong buwan na, unsa manon? Buwan sa? Rosaryo. Rosaryo. Ang atong simbahan nagdasig kanato sa pag-rosaryo ngayon. Nga di ay atong sangpiton ang mahal na Birhen diha sa atong pag-ampo sa Santos na Rosaryo. Ang mahal na Birhen sa iya sang pagpakita sa Lourdes mi pakita usab ngadto kang Bernadette kay si Bernadette sa dihang sa kahadlok niya mihulbot sa rosaryuhan din aman magkalitok ni gahi man ang kamot ang mahal na Birhen na asa dai gidaan ang rosaryuhan, ha, di kuha siya rosaryuhan unya iningon yan our father musulti siya our father. Apan inighel Mary di siya mutingog, apan ang iyang kamot sama sa atong gibuhat mo kupot usab sa beads sa rosary. So gidasunan sa mahal nga Birhen, no, pasabot ang mahal nga Birhen yun gusto nga magrosaryo ta nga ikahimuot niya o ikahimuot sa Dios ang rosaryo. Nganong nahitabong mani ang month of the rosary tungod kay lagi niadtong October 7, kung sa'yo nahitabo? Kung sa'yo nahitabo na October 7? Battle of Lepanto. Gubat batok sa mga Kristiyanos o Moros, no? Between the Moors and the Christians, mga soldiers. Unya, sa kadaghan sa mga sundao ng Moros, nahadlok ang mga sundao Kristiyanos ng mga building o
mao nga nihangad sa langit nangay panabang sa birhen ang Santo Papa Papa Pio V iha sa tigawhag ang katawhan ng magrosaryo. Resulta nagpadaugon sila sa gubat o mao nga niingon si Papa Pio V nga matag Oktubre 7 sa ulupo na ang piyesta sa Birhen sa Rosario aron dili makalimtan kining hitabo karong adlaw sa kadaugan sa mga Kristiyanos batok sa kaaway tungod sa panabang sa Birhen tungod kay gisangpit siya pinaagi sa pagrosaryo og ang magpumak ng ang mga nisunod ng Santo Papa niingon nga dili lang Oktubre 7 siya masidunggan tibuok bulan yun sa Oktubre mao nga laing Santo Papa gideklarar yun nga ang Oktubre imuon yun nga bulan sa Rosario mao ni awhag sa Birhen sa Fatima o niya ginasunan sa atong simbahan nga naman importante yun kaayo ang pag-Rosario giingon pa the compendium of the gospel kadaghana na to di man mubasa o Biblia nahibaw ta nga giluwas ta ni Kristo pero di ta maka watak amo sa iyaha mga gibuhan mao nga duna tay mga misteryo dunay misteryo sa kalipay kahayag kasakit unya misteryo sa himayat aron makapamalandong ta nya pamalandongin ang misteryo di ba misteryo sa kaluwasan unya sugod yun na sa mahal na birhen na unang misteryo sa kalipay unsa ganito ang pagpahibalo oh ni San Gabriel ng tungang Maria na mahimo sa kinahan sa Dios si Maria mo'y gidaigan sa misteryo sa kaluwasan mao na nga sa panaw sa kaluwasan uban ang mahal na birhen katapusang misteryo sa kasakit o oh, himaya unsa ganito o sa himaya pagpuroran na sa mahal na birhen apil ang mahal na birhen sa misteryo sa kaluwasan na atong ipamalandungan mao na nga ang simbahan muda sige na itong pag-ampo sa Santos na Rosario o sa atong paning panahon uso kay wifi kining atong pag-rosario kining rosary mura ni maghahatag na itong connection sama sa wifi nga mo connect muhatag na to mo connect sa internet o niya ang internet maghatag na to o connection sa kalibutan so it's just like wifi the rosary is just like wifi it connects us to the Blessed Virgin Mary it connects us to the Lord it connects us to the praying church to all the devotees of the Blessed Virgin and to all the people of God. Mone mo kunin na to. And through it, pinaagi sa Santos na Rosario, all our prayers are answered. Mauna nga, salamat, masipang pakpak sa mahal na Birhen Maria. Sa iyang pagmahal ka na to, atong timanan, nga, diligid siya mutugot, nga pipila lang ang maluwas ang gusto niya ang tanan yung mga anak niya maluwas mao nga kabahin niya po sa mensahe niya sa bulan sa Oktubre ingon siya do not offend the Lord our God anymore for he is so much offended already mao na yung mensahe stop offending God mao na nga muhunong na ta pagpasakit sa Dios kay ang pagpakasala mao ni naghatag og samad sa Ginoo. Mao nga ang iyang yung mensahe dito sa Fatima, pag-ampo kamo alang sa mga makasasala kay tanawa ra gipakita bulan sa Hulyo ang mga bata gipakita sa impyerno. Sa diha nakita nilang impyerno guol kay si Jacinta. Naguol si Jacinta. Mao na nga gilipay siya ni Lucia, giingnan siya nga sige lang kanang malangit bitaw ka ingon siya nga oh, dili ko malipay kun ako malangit kunya daghan ang maimpyerno kay daghan man kay nakita nila nga mga talag nga naa sa impyerno nagtingit sa kasakit daw nagkayo nagbaga sila
Nagila. Mao na nga naluoy kay siya senta. Ingon siya dili ko gusto nga ako pilalang inahanglan ang malangit sab sila. Mao na nga gusto niya malangit sila. Mao na nga ningon si Lucinta nang utana si Lucia. Unsa man ang sala? Ingon si Lucia, kanang magbuhat og daotan, kanang dili mo simba, kanang magsulti og milad. Mao na nga giingnan siya ni Lucia. Kaon na, ingon sa dili ko mo kaon. Ingon siya, ako lang ning isakripisyo kong pagalingon para sa mga dagko kaon. Inamina mo? Sala din na magpalami kaon. Magpadako kaon. Nga, usan na ko ana, ha? Dako yan. Mauna nga, magsakripisyo siya para in town sa mga kanabitang palami kaon nga huwag paghuna-huna sa mga giguto. Ang ilang kagalingon mo ilang ditagbaw, mupili mga laminang sudan, ang uban wagan ni sudan, sila pili-pili pa kung sa ilamin. Namao na nga, giingnan siya, usat adlaw na sa dena siya senta, masakiton man siya, giingnan siya nga, ayaw na lang simba, kay nasakit man kahit sa bili, mo simba yun ko. Giingnan siya siya, di bitaw ng Domingo, bahala na di Domingo, bahala na sakit ko, mo simba yun ko, para sa mga way simba. Musakripisyo yun siya para nga itong di manimba. Kaya nga naman, ang gusto yun ni Jacinta, ni Santa Jacinta na karon, nga maluwas lagi ang katauhan. O ba ni gusto sa Birhen? Pray for the conversion of sinners. Nga, sa ako nagingon kining rosaryo sa diay, mura sa diay ni Google ma, mura ni Waze. It leads us to our destination. Di lang ingon leads us, it brings us to our destination. Pinaagi sa rosaryo, muna mo giya na to. Ang mahal na Birhen gusto gina ay nakitang tanan iyang mga anak. Muna nga mo, arigin siya, nagpakita din siya, aron tapahimangluan, ha? So muna nga, ang muna giya ng Synodal Church, na ang sinuduhan ng simbahan niya ay, simbahan na nagkahiusa, nagpanaw, nagkahiusa, nagtinabangay, di niya mag-iyak, ha? Dili mag-ihay. At ang una-unaon, katong mga tao nga di na manimba, katong mga tao nga kana mga paglungon, tingali inyo ra ng mga anak, inyong mga apo. Sa di pa pong ngatos laing balay, di pa pong mag-apostolate sa lagyo, unaha sa ng inyong panimalay. May naminaw mo? Yes! O kana sa mga paglungon sa bahay. So, ang ato ni ang panaw, dili ni kita-kita ra nga, o tarongta, niya malangita, tao kira. Yang uban di ay, ang atong Santo Papa, dili yun mutugot, na dili ta maghuna-huna sa uban. Sagingo na itong mga makasasala, sagingo na itong mga gutom, sa mga nanginahanglan, sa lain mong pagtuo, sa atong kaaway, bisang kaaway na itong atong duulon, magyog tapagpanaw, kaya atong destinasyon ang langit, kung mo ni gusto sa atong inahan, nagitang tanan man. Mao na nga, sa concept karon sa gusto sa itong simbahan na Synodal Church, gipakita na ka na sa mahal na Birhen, pinaagi sa iyang mensahe, na concern tayo siya sa tanan ng katauhan, na magpanaw yung isip ko sa kasimbahan. O mauna ang mensahe sa Fatima. Ha? So, mensahe sa Fatima, na ato marong ipiestahan siya, pag-ampo, penitensya, no? Prayer, penance, conversion, adoration, reparation, guban pa. So kalinaw, muna yung mga mensahe sa Fatima, nga ngayon natong hinumduman. Muna nga makabuot nato ang tanan. Mapuyan ang mensahe sa Fatima, atong pangayoon ang panabang sa mahal na Birhen. O pangayoon takini sa kanunay na pag-rosaryo. O pahinumduman kita, inimbulan sa rosaryo, na mong rosaryo ngayon kanunay, kaya ato kining itinahaklan sa tumpanaw sa kinabuhi sa pagtuo. Amen. Amen. Masipag pagpak sa mahal na Birhen.